Mga day. Goal kay mga day no kay mga way lucky. Na-dry yung Na-embarrass ka na ba? Makita na day. Sige na kung pakita day na-embarrass na ko ganyan. Mura niya o apil na yun. Bunog siya napaknit. Ouch! Day, naghubag na gid siya. Sakit na kaayo ang akong embarrassing moment. Embarrass moment na embarrass yung mga ano ba? Embarrassing experience yung Embarrass. Garas. Ang tawi. Ay, lahi gid siya. Wag na ko yung beauty. Di madala. Di mangyo ang kugita. 170 ang kilo. Let me some crabs. Ilan na yung karong na yung lagot na yun. Ilan ka rin. Makita diri ah, libalik ko diri ah. Ay lahi, nasilip pa ako Andre ako lang. Sa inyo. Dapat uy. Ay hello. Oh shit kay igang rodi. Dai, happy nabi nat ay sakit Mga dzai, mga dzai. Dai la, mulubong gyud siya dai, maglagot ko kay mulubong. Mo ni akong di. Laban ta dai. Oy, lahi, nasilay pakuan, pakuga. Ay mga dai. Date na ako diri ba dai. Uy shit, ano yung auntie dito oh, mga auntie. Papakay sila. So mga dai. So mga day, my gosh, nilalom na siya ang akong farm. Nanami karon, nalako karon sa likod. And yes, kitang-kita niya man, ang ganda naman. Ala, tsaka, naglalom na siya ang kamay. Ala, tsaka na. Feel na ko, nilalom na siya. No? Feel na ko, naglalom na gid siya. Matsaka na dayo ng show. Iro na. Mo-fly na dayon taoy ko maglalom. Akong phone. Lahira. So, laban. Wait, hinihinit ah. Tsaka, babasa akong kukuan. Mike. Mas, animal. Trader. Ako kumagi. Lalong naman siya. Feel ako nag-high tide. No? Time check mga alauna 20 na. Yeah. And yes, kitang-kita niyo naman. Shucks. Bet kay siya day kay yes atong nga na siya taas la siya kuan bato nga dako and see that mga day. Hi mga day, na pictorial sila kung saan pag-post. Lahira epic ba ang ako ang friend nga Tweety Bird. Charot. Lahi, ala kung saan na animal. Feel ako nag-high tide na siya. Murag marong ginong cam din, no? GoPro dapat itong gamit na ko.
Tsaka. Hala, nakulbaan ako kay lalom siya. Tsaka, lalom kay diri Arshет. Wala mo ko din ang GoPro. Nagkatong kuan ba? Sports. Katong kuan. Uy, shit. Mabasa man ito. Natin yun. Nagkakuan. Katsaka sa kuan. Ah, shit. Thanks God. Tsaka na dayon ang show. Ang phone! Kaya ang kameramis. Nanagi ko mag-iana, besh. Besh, gusto ko mag-iana, besh, oh. Naibayad? Uy, day! Shh. Uy, girl! Okay na to, day. Mga to tao. Lami, oh. Wala ibayad to? Wala, day. Ah, dulit ba? Nasa lipak kuya Badri, oy. Mabuol. Sabi, montage. Dami! Gahot! So lakaw na takay, di mata ka mang manlangoy. High tide na. Kurog na dahil nangurog na dahil mo dahil. Siguro day. Sige. Usa sigurong. Kurog jud kay. Tagaliog na sa imo dahil. Mga ko kay magi tagahawak pa na ako. Char. Char na dahil yun. Wala kinsa ni. Dikis. Si Dick. Basta sa lagi na. Gani, bet ba mo? Ala bet na ko diri dai kay murag feel na ko kuan. Ay gahot. Gaping. Ah, Shopee? Oh, ay sa Lazada. Sabi sila pa white sand. Nay mga ansa ni dai. Mga char. Melody. Mga day, wakay kayo tarong pictures mga day kay murag ni hawa namin dito sa view nga lami kaso ano lang siya. High tide na no. Kamo namang manglangoy day. Day, unsay high tide ug tide explain na lang yan ang differentiate. Ang high tide day. Hi, good mo taas sa galit ba ang tubig? Ang high tide. Taas day. Pag-usa nang imuha oy. Summer feels kay midri ano kay ngano. Nay adlaw di ta Law, di ta problema. Di ta mainatan. Tao di ta mapulanan kay nati adlaw diri. Nagay kuan gani. Ayan sa day. Dota. Idamay na nato tong isa payong sab. Lami nga ito alas 5 no. Di ba alas 5 man ang sunlight? Sunrise! Sunrise! Sunset! Sunrise! Sa buntag man dahil na ano? Sa buntag man dahil. Uy, narong lagay ko. Kain na ka na dong. Yun ang bagay na mestra, maulawan pa. Gani. Oy! Kasi natulog. Kutsura ni teacher. Sorry mga dayo, sa buntag man ang sunrise no. Sunlight. Buntag. Sunrise. Ang rice man na, buntag man na. Sunrise din ang Sige, tuluan na ka. Ang sunset sa hapon. ang rice bugas na. Bukas na yung sunrise. Kami na sa kuha. Okay. Let's go sunrise. Sunlight. Sunlight ayun. Sunlight, sunrise, Ato bang sunset.